panggandoy nga mahimong dato. Dili na kinahanglan dagang bahan di sa kalibutan. Kung ang atong kasing-kasing malinawon, bisan gamay ang ato igona sa atong kinabuhi. Kayon saon man ang daghang kwarta, kung ang huna-huna puno sa kabalaka, mas biliho ng gabi nga mahimutang ug buntag nga walay kahadlok nga tubangon. Dili na ta mangandoy madato, ang atong pangandoy kinabuhi nga malinawon. Bisan dili ta dato basta malinawon, malipayon ang atong yano nga pagpuyo. Dili bahan di ang sugdanan sa kalipay, kung adunay gugma ug panaghiusa sa matag adlaw. Bisan unsa pagkagamay sa atong naa, kung malinawon ang kinabuhi, dato na ta. Dili kinahanglan palito ng kalipay, usahay anaara sa yano nga panagmuban. Usa ka pagkaon nga atong gipaambit, usa ka pamilya nga magtinabangay sa kalisod. Kung ang atong balay gamay man, basta puno sa katawa ug pagsinaptanay. Kung walay dagkong butang nga atong maangkon, basta ang kasing-kasing walay kasakit nga gitibigan. Dili na ta mangandoy madato, ang atong pangandoy kinabuhi nga malinawon. Bisan dili ta dato basta malinawon, malipayon ang atong yano nga pagpuyo. Dili bahan di ang sugdanan sa kalipay, kung adunay gugma ug panaghiusa sa matag adlaw. Bisan unsa pagkagamay sa atong naa, kung malinawon ang kinabuhi, dato na ta. Panalangin nato dili kay bulawan, kundi kalinaw sa matag panimalay. Dili mansyon ang atong pangitaon, kundi lugar nga ang tanan luwas ug malinawon. Dili na ta mangandoy madato, atong pangandoyon ang kinabuhing malinawon. Bisan dili ta dato, dili ta maguol, kay ang tinuod na bahan di ana sa kasing-kasing. Kung adunay gugma paglaom ug pagsinaptanay, dili nato kinahanglan ang tanang bahan di sa kalibutan.
siya